Mayong buntag, kaninyong tanan, mga igsoon ko diyan ni Kristo. Hapit na ang Pasko. Gani, ug mga adlaw, adlawng Domingo, unang Domingo sa Adbyento. Unang adlaw sa atong pagpangandam, alang sa atong pagsaulog, sa Pasko, sa pagkatao, sa atong Ginoo. Salamat kayo, Sir Manuel, sa kahigayunan ng gihatag kanako pinagi sa kaimanan sa atong simbahan ang Stasyon DXDD nining pagpaambit sa usa ka mahinungdanon kayo nga pagtulunan pagdasig gikan sa atong Santo Papa Francisco, no. Dinasig sa tinguha sa atong mahal nga arsobispo sa pagpasabot sa mga pipila ka mga mahinungdanon kayo nga mga pagtulunan sa atong simbahan. Nakahuna-una ko nga pinagi sa kaimanan sa atong simbahan, akong labason o ipambit pag-usab ang sulat sa atong Santo Papa, Papa Francisco, may tungod sa Belen, no? O the nativity scene, no? Sa maning Belen, no? Ang uluhan sa iyang sulat, ang iyang ipadala sa tibok kalibutan sa pagpainumdom pagdasig kanato nga dili gyud kalimtan ang Belen uban sa daghan nato kayo nga pagpangandam, mga parol, mga suga, no, ug uban pang mga adorno nga dayan-dayan sa Pasko. Matud pa sa Santo Papa pinagi nining maong sulat nga dili nato kalimtan ang usa ka labing mahinungdanon o para niya ang labing mahinungdanon nga hulagway nga angay ipahimutang nato sa Pasko. Unsa man kini ang Belen. Mo na nga ang uluhan sa iyang sulat nagkanayon Admirabile Sinium, no. Sabi ni Isaiah pa, talagsaon o makahuluganon kayo nga hulagway. Admirabile, makapahingangha, makapatandog, makapatingala nga timaan. Gipadala niya kining maong sulat nga Admirabile Sinium, no, atol sa iyang pagduaw sa Gresyo, usa ka baryo sa Italia niadtong Disyembre 1, 2019, no. Dito sa Gresyo, kung atong mahinumduman, gihimo ang unang Belen ni San Francisco de Assisi. So matud pa niya nining maong sulat, matud pa sa Santo Papa, ang Belen nagpabilin nga labing talagsaon o makahuluganon nga hulagway o gumikan sa iyang katalagsaon o kamahinungdanon o makahuluganon. Wala kini muhunong sa pagtandog o pagtukbil sa atong kasing-kasing. Sa sanglit sa matag sugong nato nini makapapukaw mini sa atong mga kasing-kasing sa unsay nahitabo sa unang Pasko. Kaya ang Belen naghulagway sa unang Pasko. No? So, matud pa niya, unang pagtulunan nga iyang gipambit nga, ang Belen mahinungdanon kaayo, sanglit alang sa Santo Papa, ang Belen usa ka buhi nga ebanghelyo. Anong ingon man siya nga buhi nga ebanghelyo? Kay ang Belen hinukad sa mga panid sa balaang kasulatan. So, ang gihulagway sa Belen, anaa sa balaang kasulatan, anaa sa Biblia, no? Sa atong pagpamalandong sa sugilanon sa Pasko, ang Belen nagpainumdum nato sa pagpakatao sa Ginoo, no? Sa iyang pagkahimong tao, sa iyang pagkahimugso nga sama nato didto sa usa ka pasungan, no? Tabayanan o mga baka, mga karnero, kanding, kamelyo, o guban pa, no? Dito siya nataw sa kayano nga pasungan, no? Timaan sa iyang dakong gugma alang kanato, sa iyang tinguha nga makig-uban kanato sa matagyugto sa atong kinabuhi. Samtang kita nagapadayon nining panaw paingon sa atong langit ng Amahan, no? So kumika niini naglaom ang Santo Papa, no, pinagi sa iyang sulat, naglaom siya nga pagapabilin giyod
nga mahinungdanon alang kanatong tanan ang Belen, no? Nga dili na to makalimtan ang Belen. Mao kini mahimong sentro sa atong mga dayan-dayan sa Pasko kay mao kini hinungdan nganong adunay Pasko, no? Ang Ginoo nagpakatao. Asa man siya nagpakatao? Nagpakatao siya sa usa ka pasungan, no? Ing anak kayano ang kahimtang sa pagkatao sa atong Ginoo, no? So unsa may tinubdan sa Belen, no? Sumala sa kong gingon, ang tinubdan sa Belen mao ang mga ebanghelyo sa balaang kasulatan, no? Nasa iyang pag-anhi nataw unay mugso siya sa usa ka pasungan sa mga baka, kanero, kanding ug uban pa. O sa ingon ang dagami maoy unang higdaanan, nahimong higdaanan sa Ginoo kinsa may paila sa iyang kaugalingon nga pagkaon nga gikan sa langit, no? So nining tungura ang Belen nakapapukaw o makapalabas alang kanato sa pipila ka mga naguna o dugukang mga misteryo sa kinabuhi sa atong Ginoo nga nagpaduol kanato, no? Nagpaduol sa iyang kaugalingon diya sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Nga kanusa man nagsugod ang hulagway sa Belen. Nagsugod ang hulagway sa Belen niadtong Disyembre 25, 1223 didto sa Gresyo, no? Sa usa ka barangay sa Italia na atol sa pagduaw ni San Francisco de Assisi, no? Sa maong lugar. Nga sa pagduaw ni San Francisco de Assisi sa maong lugar, ang mga langob sa Gresyo nakapainumdum niya sa kabanikanhan sa Jerusalem. O sa iyang pag-abot sa Gresyo nakita niya ang usa ka pasungan nga puno sa mga dagami uban sa usa ka baka o karnero o kabayo. Og dihay usa ka pari nga miabot aron sa pagmisa, og sa iyang pagmisa gipasabot niya ang kalambigitan sa Belen ug ang Santos nga Rosario. Nga sa Belen, diya sa Belen ang Ginoo nanaog, nagpakatao, mipuyo uban kanato aron magapabilin siya nga uban kanato sa madagyugto sa atong kinabuhi. Ni ang Santos nga misa maoy sakramento sa iyang gugma ug sa iyang pag-uban kanato hangtod karon sa pagtanyag sa iyang kaugalingon nga pagkaon sa kinabuhi nga atong balunon sa atong padayon nga pagpanaw ngadto sa amahan, no? So unsa man ang Belen para sa Santo Papa, ang Belen walay lain kundili nagpahinumdom, nagtudlo kanato sa dakong gugma sa Dios alang kanato. Dios nga sa iyang tinguha nga atong giyong masinati ang iyang gugma nagpakatao diha sa pasungan. So ang Belen una nga importante kayo para sa Santo Papa kay ang Belen nagpahinumdom kanato sa dakong gugma sa Dios alang kanato, no? Nga unsa may iya pong gipasabot sa maong sulat, iyang gipasabot ang mga lain-laing bahin sa Belen, no? So ang una, ang mga gasidlak-sidlak nga mga bituon sa kalangitan ug ang kahilom sa kagabion. Yeah. Unsa may kahulugan nini? Alang sa Santo Papa, nga bisan sa kangit-ngit sa kagabion, ang Ginoo dili gayud mobiya ug motalikod kanato. Siya ang maghatag o kahayag kung adunay kangiob nga modangat sa atong kinabuhi. Ug siya mao'y mugiya kanato, no? Nga anaa sa kangit-ngit sa pag-antos. So mao nay para sa Santo Papa kahulugan sa mga bituon, no? Ug sa kahilom sa kagabion. Ikaduha nga bahin sa Belen nga iyang gipasabot mao ang palibot, no? Sa in English ang landscape. Unsa man ang mga landscape na mga guba, mga gubaon, no?
Ano man, kay para niya, mga timaan kini sa pagkapukan sa tao o nga ang tanan ning kalibutan na magunob o matapos gayod. No? Nagtudlo usab kini kanato matud pa sa Santo Papa nga miani ang Ginoo sa kalibutan aron sa pag-alim o pagtukod pag-usab sa kinabuhi sa tao ug sa kalibutan. Sa pagpahiuli sa kalibutan ngadto sa naandan nga kaanindot niini, no? Ikatulo nga bahin sa Belen nga atong kanunay makit-an nga nadinhi karon sa atong tubangan mao ang mga bagbalantay sa karnero, no? Mga bagbalantay sa karnero. Para sa Santo Papa, dili sama sa ubang mga tao nga nagkapuliki, no? Sa daghan kayong mga butang. Ang mga magbalantay sa karnero maoy unang nakakita sa labing importante nga butang sa tanan. Unsa man? Ang gasa sa kaluwasan. Ang mga mapaubsanon, matud pa sa Santo Papa, ang mga mapaubsanon o mga kabos nga mao'y gihulagway sa mga karne, magbalantay sa karnero, mao'y unang nakasaksi sa pagpakatao sa Ginoo. Sila ang unang mitubag sa tawag sa Ginoo kinsa mianhi aron sa pagpakighimamat sa tao diya sa batang Hesus uban sa ilang lunsay nga gugma, pagpasalamat ug kahingangha ug pagdaig. No? Ang mga kabos matud pa sa Santo Papa o mga timawa mo'y usa ka buhing pahimangno, no? Kanato nga ang Ginoo nagpakatao tungod og alang kanila nga labaw nga nanginahanglan sa iyang gugma o kinsa nangandoy nga mahiduol gayud kaniya. Gikan sa pasungan, gipaila sa Ginoo sa malumo apan kusog nga paagi nga ang panginahanglan sa pagpaambit ngadto sa mga kabos maoy dalan padulong sa mga mas tawhanon ug tinuod nga inigsuunay nga kahimtang diin walay mapasagdan. Ang paghimo sa mga yanong buluhaton sa adlaw-adlaw paghatag usab kanato sa tinuod nga kalipay sa kinabuhi. Ang ikaupat nga bahin sa Belen, no? Mao siyempre ang mga ginikanan sa atong Ginoo nga si Maria ug si Jose. Si Santa Maria maoy hulagway sa usa ka inahan nga naghuna-huna kanunay sa iyang anak ug nagpaila niini ngadto sa iyang tatanang mga bisita. Diha kang Maria makita nato ang usa ka inahan sa Dios nga wala lamang mag-angkon nga iyaha ang bata, kundili iya kining paila, iyang gidapit ang tanan sa pagsunod sa iyang anak. Ug si San Jose sa iyang kabahin, no, na naa sa iyang tupad, no, nagbantay sa bata ug sa inahan. Siya ang tigpanalipod, siya ang buutan ug sulundon nga tao nga mitugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang ikalima, ang labing importanteng bahin sa Belen, matud pa sa Santo Papa, mao ang batang Jesus. Ang batang Jesus nga naghigda sa pasungan, no? Sa atong pagpahiluna sa imahen sa batang Jesus diya sa pasungan, ang Belen mahimong buhi kaayo. Daw dili katuuhan apan tinuod gyud nga diha sa atong Ginoong Hesus ang Dios nahimong usa ka bata ingon nga iyang gipadayag ang kadako sa gugma sa Ginoo alang kanatong tanan. Diha sa iyang pahiyom o diha sa iyang pagdupa
sa iyang mga kamot. Timaan ng iyang gugma alang sa tanan. Alang kanatong tanan. No? Pinaagi sa Belen, matod pa sa Santo Papa, atong mahikap, atong makita ang talagsaon ug walay sama na hitabo nga nakapausab sa dagan sa kasaysayan ug nakapaamgo kanato sa unsang paagi ang atong kinabuhi na himong kabahin sa kinabuhi sa Dios. Ang ikaunom, mao nga bahin sa Belen, ang tulo ka hari, ang tulo ka maalamon, no? Na dinhi, no, na tulo ka hari. Nagpainumdum sila kanato nga katungdanan sa matag Kristiyano ang pagsangyaw sa maayong balita sa atong kaluwasan ngadto sa uban. Ang mga maalamon nagtudlo kanato nga ang tanan makaduol gayod sa Ginoo bisan unsa pa kamo kalayo, no, bisan unsa pa kita kalayo asa kitang dapita. Ang tulo ka hari nga mi biyahe mi panaw gikan sa layong dapit, no, nagtudlo kanato nga makaduol si bisan kinsa sa Ginoo, no. Ug sa ilang pagpaom pamauli, no, makapaambita ngadto sa uban sa atong kaugalingon nga kasinatian sa Ginoo, atong kaugalingon nga kasinatian sa iyang gugma, kaluoy o kaayo ngadto sa uban. Ikapito, ang katapusang bahin nga importante nga gitagaan pagtagad sa Santo Papa nga bahin sa Belen mao ang pagpaambit sa atong pagtuo. Sama nga mga magbalantay sa kanero ang mga maalamon nga may human nila makiti, mahikap, masudong ang batang Jesus dito sa pasungan, sila na mauli, bit-bit nila ang maong talagsaong kasinatian ug ilang gipaambit ngadto sa uban ang maong dako nga mensahe sa gugma sa Dios alang kanato. Ang atong kasinatian, no, sa Ginoo ug handumanan sa pagsudong sa Belen sa mga bata pa kita, magpahinumdum unta nato sa atong katungdanan sa pagpaambit nining tanan ngadto sa atong mga kabataan. Sanglit anduna man kini mahinungdanong pagtulunan alang kanatong tanan. On ang Belen nagtudlo kanato sa paghunahuna sa Ginoo kanunay, sa pagsinati sa iyang gugma kanato ug sa pagtuo ug pagsalig nga ang Ginoo anaa gayod kanunay uban kanato ug nga kita usab anaa uban kaniya, anaa kita sa iyang mga dughan. So mga binati kong mga igsoon diyan ni Kristo, uban sa akong panghinaot nga malipayon tugob sa grasya nga pagsaulog sa Pasko o sa atong paghinam-hinam sa pagsugat sa bagong tuig, dili unta nato sa kadaghan sa atong mga buluhaton isip pangandam sa Pasko, dili unta nato kalimtan patud pa sa Santo Papa ang labing importanteng hulagway sa Pasko, ang Belen. Ang hulagway sa unsay nahitabo dito sa usa ka pasungan sa unang Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Malipayong Pasko, Merry Christmas, Happy New Year, bulahang bagong tuig kaninyong tanan. Salamat kayo.